Naka-receive ko og daghang mga naghaw sa ako ang post unsa ko na to. Akong interested ka, akong pangutana, andam makabuhaton ang wala nimo buhata sa una. Kay kanya akong sideline dili ra ba ni nang wakay buhaton, di man ni investment, di man ni pareha sa uban, ibutang na naman yung kwarta niya, paabot ka mo tubo to. Kung interesado ka na madugangan ni mo ang income, kay ako dili man ni pangdugang ra sa income, pang survival ni ako kay wa naman ko isildo. Ako isildo kung kita mas mong post ka to, kung payslip na akong gi-post, o kung nauwa to kay mo tinuod. Kung tungod ato naning kamot ko ani akong sideline. So kung ganahan ka, kinahanglan andam ka mubuhat sa wala pa nimo nabuhat sa una. Kay kung di mo ra ibalik-balik imong gibuhat karon niya, kabaw na ka nga wala gyapon padulngan, usba imong buhaton aron nay kausaban. Kung ganahan mausab, kinahanglan na kay uspon, di ba? Nya dili man ni sayon pero maka-income jud ka. Kay ako naka-income man jud ani kani mo ni kong income lately. So kung ganahan ka makabaw, kontak ako, pero siguraduha nga andam kang liho ko ni.